So, happy Sabbath sa atong tanan. So, nindot kayo thank you kayo sa message in song no nga gipahat sa to ang usa ka sister no. Praise God kaayo Ate Sai. Kanang kuan kay siya og impact ba sa kung masabtan bitaw nimo ang kuan ang kanang lyrics sa song like we are lost one, kita na tanan na lost gyud ta. We are ato ang mind kay nagwonder bisag asa but Jesus came to save the sinners no. Kanang naghatag siya og hope sa mga needy, naghatag siya og comfort sa mga nasakitan og mga nawad-an no. So in this morning, the Sabbath day, ang key text nga ato ang pagasaluhan karon is makita sa Revelation 17:14. So, gi-encourage nako ang tanan diri mo ate, paduol mo ate kay magliyo ra kayo mo. Ana. Huwag now. So, yeah, press together para warm. So, kaganiha sa Sabbath school, kanang kuan ako ba na nasimhotan ninyo ang fragrance sa nature? Humot kayo siya ba? Nga akong na-remember atong lesson kaganiha nga every opening bud, ang nature naghatag, nag-reveal gyud siya sa love sa Ginoo, di ba? So, masimhotan ninyo ang fragrance sa nature? Humot jud kayo siya as in refreshing kayo. Iro, dili nagi something sa nature karon nga akong kakasimhutan nga pinasahi gyud siya. Di ba? So praise God kaayo no. First time nako ni siya na experience dire sa Haruhay, dire sa Mapayag kanang grabe. Yeah, kanang praise God kayo itong nature ka napalibutan gyud ta sa fog. No, so anyway, ang kagahapon nag-confirm ko kay Kuya Bimboy nga kuya, ako na ba to kuya? Pero nanasa akong may nakinahanglan ko mag-ready kay pero dili ko sure. Ano ko kuya, number 2 ba ko or number 3? So kagahapon gi-confirm niya ko, Lord, unsa man jud akong ikuan kay naa na ko'y kuan sa akong mind ako relationship ka akong i-share ba kay naay mga ulitaw nato nya napoy mga dalaga ana dayon kanang sige hugot-hugot. So ano ko, Lord, kanang relationship ka akong kuan ba akong i-share din ana ko ba nga you know what? Blessing ang among relationship sa akong bana. Pero in the process, dili gyud perfect ang process nga among giagian. Naagyud ko yung mga kanang desisyon nga wala gyud ko nakapahimuot. Personally gyud nga wala gyud ko nakapahimuot sa Ginoo. And that is kanang willful sin nako siya gibuhat ba? Willful sin ako siya gibuhat. Because of my at that time, ako ang nasa kong hunahuna ana is to rebel my parents ana. Pero later on na-realize nako nga dili no ang promise manggod sa Ginoo sa Exodus 20 verse 12 nga kining pag-honor nato sa ato ang parents bisan pa di ay nga giingon ana ta nila dili gyud kinahanglan nga mo rebel ta sa ilaha. So pasalamat ra pud ko sa Ginoo kay gipa-realize gyud pud ko niha ana. So mga batan-on kanang kung naman tay mga hinanakit sa ato ang parents, not necessarily nga mo i-hurt nato sila nga para kay ato ang hunahuna nga para makabalos ta sa ilaha ana dili gyud necessary kay ngano kanang anihon jud nimo ang consequence. Pero kung ang nakanindot lang kay kung naa ka in the Lord, i-restore gyud niya, naa gyud siya hope of restoration. But at this moment dili na mo akong i-share sa inyo ha karon, dili about relationship. Though maghisgot gud gyapon tag relationship kay it's our relationship man sa atoa og sa Ginoo. So ako ni siyang gitaytolan og called, chosen and faithful. Kung namoy Bible in English sa Revelation 17:14 ingon siya diari, they shall make war with the Lamb and the Lamb shall overcome them, for he is the Lords of lords and Kings of kings, and they that are with him are called and chosen and faithful. So diri ta mag-focus karon nga kining sa last part sa verse nga they that are with him. Kinsa man ni him dire? Sa Lamb, no? Ang Lamb ang gihisgutan nga he is the Lords of lords and he is the Kings of kings. Ang kinsa daw kadtong anaa with him, naa sa iyaha are called
gitawag ta niya, gipili o gihimo ta niyang faithful. So kagabi mao ni siya na remind ko sa ako ang kuan. Anyway, this is my old Bible. Na ako yung Bible karon pero di ko kabalo gamit usahay. So tan-awa ninyo kung Bible. Pila na ni gitape nako wa na. Wa na jud pero love kay nako ni nga Bible bisag ingon ani na ni iyahang hitsura ani kay ngano man when I open this Bible daghan kayo i-remind sa Ginoo sa kuan ng mga study na kanang nakahatag sa ako og hope, no? So ang word gud sa Ginoo is maghatag og hope sa ato. So kini akong i-share sa inyo ha is isa ni siya sa mga naghatag og encouragement sa ako sa panahon nga gitawag ko sa Ginoo, gipili ko sa Ginoo og kanunay ko niyang gina-remind nga mahimong faithful sa iyahang buluhaton. No? So atuan na to ang giingon sa Ginoo through Jeremiah 50:44. Open your Bible in Jeremiah 50:44. No, akong basahon na lang diari para kuan. Behold, he shall come up like a lion from the swelling of Jordan unto the habitation of the strong. But I will make them suddenly run away from her. And who is a chosen man? So diri na pud ta mag-focus kay anyway kaning Jeremiah 50:44 ay naghisgot ni siya about sa i-captive ang Babylon ba nga kuan bitaw ang iyahang kanang ang tagna sa iyahang ma-fall gyud ang Babylon. So niingon diari, who is the chosen man? So karon ang Ginoo in these last days gikinahanglan siya og mga chosen nga mga people nga mo tapos sa iyahang buhat. So kinsa man ni ang chosen man karon? Pangutanan ako ni sa atoa mga batan-on, that I may appoint over her. For who is like me, and who will appoint me the time, and who is that shepherd that will stand before me? So kinsa man daw ng shepherd nga mo barog diha atubangan sa Ginoo nga i-appoint sa Ginoo nga para ikuan niya ang Babylon into desolate habitation, into desolate sa verse 45. Ningon siya diari, therefore, hear ye counsel of the Lord that he hath taken against Babylon, and his purposes that he hath purposed against the land of the Chaldeans. Surely the beast of the flock, the least of the flock shall draw them out. Surely he shall make their habitation desolate with them. So the same gihapon diri sa atoa, sa tagna sa atoa in the future nga mahitabo ang kining earth, no, sa 1,000 years nga vacation nato mahimo pud ni siyang desolate. So nanginahanglan ang Ginoo karon nga naa siya'y pinili nga mga tao, mga pinasahi nga mga tao nga pinili. Kinsa man ni ang iyahang gamiton. No, so ang question nako karon is mga batan-on, isa bata ana nga mo tubag sa call nga pinili ta sa Ginoo, nga gitawag ta sa Ginoo. So na I do believe gyud no nga gitapok ta sa Ginoo diari, not just only nga kanang coincidence ni siya tungod kay nagskwela ko diari, tungod kay kanang na working ko ila ate or gipaskwela ko nila ate or kanang kuan, no, dili na ay purpose gid ang Ginoo nganong gibutang ta niya sa certain place, sa certain period of time og sa certain people nganong kamo man ang gitapok sa Ginoo with us, no, nganong kita ang gitapok sa Ginoo diari. So naay purpose ang Ginoo pag-ingon ni diari sa verse 45 nga i-hear nato ang iyahang counsel and his purpose that he hath purposed against the land of the Chaldeans. So naay purpose ang Ginoo sa ato ang anong gitawag ta niya diari. So gikuha lang nako ang lesson nga giingon sa Ginoo through prophet Jeremiah. Like sa nahitabo sa Babylon sa una nga naa day purpose ang Ginoo sa atoa, and he called a person nga himuon niyang pinili, no, nga mooy mo fulfill ani nga prophecy. Og kinahanglan pud ang Ginoo karon nga naay mo fulfill sa prophecy nga moabutay in these last days. So who is the chosen man? No? Kinsa man ning chosen man? Pareha bata kay Job. Open inyong Bible sa Job 41:10. Niingon siya diari, Job 41:10. Ako nang basahan diri. Job, sige, para pareha ta. Job 41:10. Unsa giingon ni Job?
Okay, ingon siya diari, none is so fierce that dare steer him up, who then is able to stand before me. So, giingon si Job diari nga wala gyoy bisag isa nga maisugon. No, wala isa nga maisugon nga mo steer him up. So kinsa naman lang ang mubarog sa ato karon og dili ta mo angkon og kaisog diha sa Ginoo. Dili kaisog nga mangaway ta sa mga tawo, kundi kaisog nga mobarog sa prinsipyo sa Ginoo, sa kamatuoran sa nga gihatag sa Ginoo sa ato og mosangyaw sa iyahang maayong balita. So kita bani ang giingon ni Job nga dili ta wala tay kaisog sa pagbuhat ana. No, so mga batan-on, nata diari karon sa training kanang kinahanglan nato ni siya masabtan, no? Giingon sa Jeremiah 1:5. Open your Bible sa Jeremiah 1:5. Okay, so kinahanglan nato ni masabtan nganong naata diari karon na ay purpose ang Ginoo. Si Jeremiah 1:5 nag-ingon siya diari, before I formed thee in the belly, I knew thee. Before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee and ordained thee a prophet unto the nation. So imagine, sa giumol patas diya sa taguangkan sa atong inahan, ang Ginoo nasayod na sa atoa. Ang Ginoo nakabalo siya nga kini si gagang, mao ni siya ang iyang padulngan sa iyang kinabuhi. Ibutang po ni siya didto nga lugar para makabalo siya ani nga kamatuoran ug iyahan ni siyang magamit. No, og ang matag usa sa ato adiari. Nganong naabot diri si Brother Evelito. So naa di ay midaghan mga common friends, no? Na later ay wala ko kabalo nga kanang friend ay niya ang akong mga common friend pod before, akong mga nakauban before. So ano ko hala, it's a small world ra gyud di ay, no? So mo na siya nga gibutang gid ta sa taguangkan pa lang sa atong amahan kus nasayod na ang Ginoo sa atoa. Pero ang atoa na lang gyud ani is ang pag-respond nato sa pagtawag niya sa atoa. Pero pareha bata kang Jeremiah nga moingon siya sa verse 6. Then said I, Lord God, behold, I cannot speak for I am a child. So pareha bata sa panahon ba nga giingon ni siya kang prophet Jeremiah, bata pa ba si Jeremiah ani? Dako na di ba si Jeremiah, pero nganong niingon man siya nga mura ko og bata, dili ko kabalong storya. Sa verse 7 gitubag man. Sa verse 7 giingon niya. Verse 7, but the Lord said unto me, say not, I am a child, for thou shalt go to all that shall send thee, and whatsoever I commanded thee, thou shalt speak. So gipadasigan sa Ginoo si Jeremiah nga, ayaw og kahadlok, kay nganong man, bisag asa ka padulong, anaa ako kanimo, muuban jud ang Ginoo sa atoa. No, so mo na siya mga kaigsuunan og naapay gidugang ang Ginoo nga kung unsa ang akong giingon sa inyo ha, mauni ang iingon kanila. No? So niingon din siya diari sa Jeremiah 32 32:27. No, nindot kay ni siya, isa ni siya sa mga verses nga isa pud sa akong gina-claim sa Ginoo. Jeremiah 32:27, a sweet promise sa Ginoo. Ningon siya, behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? So nangutana ang Ginoo sa ato karon nga siya ang Ginoo, ang Dios sa tanang flesh, sa tanang tawo, no, sa tanang nilalang diri sa kalibutan. Aduna bay lisod diha alang kaniya. So kung muduol ra gyud ita sa Ginoo, ipadayon nato ang Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Mutawag ra gyud ita sa Ginoo, ulaw man ko mahimong missionary kay kanang kuan maulaw kog atubangan mo at mo unsa na siya mo tindog sa atubangan, maulaw ko og reach out sa mga tawo. You know what? Ato ang kanang lesson karon na remind ba na siya sa ako about sa ako ang family. Kay kanang maayo kay ko mo tindog diri sa inyo ha. Nga dili nako kadugo pero kung sa akong family, mura kog si Jeremiah nga mura kog bata, di kabalog storya nila. No, kay converted raman ko akong family, dili man sila Adventist niya. Pila naman ko ka years nga nahimong Adventist. Akong mama gihinayan ako og share before pero karon murag na hinahinay na pud ko kanang wala na pud na kaysa una gud akong mama, paring ko happy Sabbath ma kay against gud kay na akong mama the moment nga na-convert ko og Adventist. So usual man na siya nga gakahitabo no kung converted ka. Ang first gud nimo nga kalaban imong family. O akong mama before
Kay ako may tiglaba sa amua niya eskwela from Monday to Friday eskwela, din pagka Sabbath ay pagka Saturday tinglaba jud na nako, din pagka Sunday kung mahuman ako ang labhonon manginadlaw dayon mi ana. Kay para naami kanang pang projects or pang kuan inana, or kung kikinahanglan jud kay wala mi kaunon Sabado ug Domingo manginadlaw gyud mi ana, din tabangan ra dayon namo og laba sa mga free time namo. So mao to si mama, isa gyud niya kakuan, ayaw gyud og simba karon. Buhata ang imuhang responsibilidad. Kay si mama manginadlaw, kinahanglan ko manglaba, wa mi suoton pagka Monday, no? So inana, isa gyud sa kuan sa ako ang kuan gyud is si mama. Din kabalo mo, si mama dili hinimba, pero basahan ko niya bersikulo na siya nga mo na inyohang gitudlo sa inyohang relihiyon nga magsupak-supak sa ginikanan. Gibasahan ko niya bersikulo. Exodus 20:12, honor, aha naman ang kuan giingon sa Ginoo diha nga honor your father and your mother, that thy days may belong upon your land which the Lord thy God giveth thee. Hilom ko mga kaigsuonan sa panahon nga na-convert ko ba. Ala na adi ay na. Ano ko kay actually pagka-baptize gid nako, wala gid ko naghuna-huna nga naaday ko'y ginikanan nga pananghiran. Ang ako nga na-receive nako ang truth din na baptism. Lord, sige ra kog pray, Lord, unsa man kabubuton bagid nimo nga magpabaptize ko? Pero kanang kuan ra to, kanang sa dream ni Nebuchadnezzar ba? Anang naanata sa 10 toes karon, di ba? Usually pag kanang evangelism kay diha man gyud na ang frontier sa ilahang message. Then Sabbath dayon, hala Sabbath day ang kuano din sa SDA school manggod ko ni graduate high school. So mo to nga ang ako apong mga classmates dako gyud pod sila influence sa ako. Pinaagi sa ilaha kabalo kog scripture song bisag dili pa ko Adventist. Hala, maadi kanta ang Bible ana kay sa bata pa manggod ko kanang malipay na jud kay kog tan-aw sa family ba nga moadto together sa simbahan, dadon nila ilahang mga anak. Wala man na nako na experience kay wala man kuni dako nga naay papa. So maibog ko so maibog ko sa mga classmates nga kabalo silag basa sa Bible, kabalo silag share sa pulong sa Ginoo. Kay kung naag manggod ka sa day school na amoy kanang devotional, na amoy worship naay Bible naay Bible reading, inana bala nindot kay sila din mo kanta silag kanta kay gikan sa Bible. So gaka-interest na gyud ko daan. So motong time nga 4th year high school ko ato naay kanang camping, ang ambitions mo ay nagdala sa amua din at the end of the camping kay naay baptism. So mao din to nga time nga nabautismuhan ko, then later na dayon ako nahuna-hunaan, pauli na ko sa balay, human akong baptize. Wala, unsa ka naaya pa ko nahadlok. Unsa kay ingon ni mama sa ako nga kanang nagpabaptize ko, unsaon man ako ni pag-ingon kay mama nga di na ko magtrabaho og Sabado kay kanang magsimba nako. Naduol na jud sa balay, nangurog na jud ko kay mama nga inani, pero kabalo bitaw mo ang first test sa ako pagkaon gyud gihapon. Dili ko hilig og tambok jud kay Catholic man mi, pero di gyud ko ganahan mo kaon og baboy. Bisag Catholic mi. Ang first gyud nako kay Catholic, dinuguan. Lami mong gud kay nang dinuguan sa atoa. Kay sa atoa na mangangin. Kung gikan mo Catholic, wa may bawal. No, niya isa sa special recipe ninyo is kanang dinuguan niya pag uli na mo sa balay, amo silingan. Nakakuan sila og binaw ay kanang baboy ramo. Ang binaw is usa man no? Usa man na ang binaw. So kato nagkuan sila og kanang baboy ramo ba, baboy halas. Uli na ko sa balay, hala na mo na dinuguan, kabalo mo anak ko. Ay share lang nako ni gamay nga experience ba anak ko. Lumiya kayo dili na ra ko pwede mo kaon og kuan dugo kay gi-orient baya mo nga nana. Anak ko, wala ito sila kakita. Nitilaw gid ko gamay lang jud, nitilaw jud ko. Ala, joker kaayo to, pero after bitaw ato no, natingala jud ko, kay gamay ra kay ang gikaon, kutsara ra to ang gikuan, pero tingala gid ko, mura gid ko, kasukaon. Nga, gusto man unta to nako, pero natingala ko, nganong kasukaon kay ko. So, diha day nako na-testify mga kaigsuonan, di same way gyapon sa kining mag-go bitaw ka og vegetarian, di ba kay mo step higher man ta. Di na ako na-testify ba nga kung i-desire na di ay sa imuha
sa imuhang spiritual nimo nga pagtubo diya sa Ginoo, bisag weak ang imuhang pagkatawhanon, able jud ang Ginoo nga tabangan jud kaniya. No, kay sa panahon pod nga nag-vegetarian ako, napod ko experience nga lami kay ikaon og isda. Adto na kog market kuan ko ato kanang college ko adto kog market mo kaon, gusto gid ko mo kaon og piniritong isda. Magtago-tago lang sa daw ko karon bi kay galaway-laway na jud ko adto kog kuan kay baklayonon man kay market pa sa CMU. Pero sige kog ampo Lord, tabangi jud ko pero gusto gid ko mukaon. Sige kog ampo Lord, unsaon man ni nako? Ako ana wala ning patuyangan akong kaugalingon. Di natingala na pud ko ni abot jud kog market sa CMU pero pag abot nako dito natingala man gid ko nganong langsa man jud kaayong isda nga humot man kay nang piniritong isda, di ba? Humot ba kay nang piniritong isda so ni uli ko nga wala gid ko'y dalawa ko'y kinaon nga piniritong isda kay kanang favorite mong gud na ng favorite kanang piniritong isda. So mao pud na sa ato ba nga kung mag-start na di ay taoglong nga mo-walk na ta in the Lord, tabangan jud ta niya bisag ang ato ang kaugalingon gusto pa ana. Tabangan gid ta sa Ginoo. No, wa ta kabalo si Brother Judy nabalik na siya sa pangalagad na siya sa Ginoo, na backslide siya pero nganong naaman siya diri karon. Di ba? Tungod kay ang Ginoo gapanuktok gyud sa matag usa sa atong kasing-kasing. Dili gyud siya gusto nga totally wala gyud ta sa iya. Magid na ang kabubuton sa Ginoo. Wala gyud dili gyud siya gusto nga naay usa sa ato ang mawala. Naara gyud sa ato ang pagpili nga kung ang konsensya moabot na sa ato ang kasing-kasing motubag bataan na. No? So mo na siya no, called, chosen and faithful. Ningon diri sa kuan sa MH. As called, chosen, and faithful, this one thing we do. So, ningon di ari sa kang Paul ni siya. Ministry of Healing, 5:16, paragraph 4. He whose trust is in God will, with Paul, be able to say, I can do all things in Him that strengtheneth me. Philippians 4:13. Whatever the mistakes or failures of the past, we may, with the help of God, rise above them. With the apostle we may say, this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. So, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Philippians 3:13 and 14. No, so kita na di ay as pinasahi nga gipili, gitawag o gihimong matinud-anon diha sa Ginoo, atoan ang kalimtan ang mga past ato mga mali nga nabilin no sa atong mga past nato, experience nato og atong atubangon ang unsa ang naa sa ato ang future karon, sa ato ang ginaatubang karon nga walk with God. No, so mao na siya no, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. No, so mo ni siya hatagan nato og bili ang pagtawag sa Ginoo sa atoa. No, so kagabi nalipay kaayo ko nga nitindog si Kuan, nagpasalamat si Michael. At least kabalo pud ko ay inani day ni si Michael, no? So kabalo pud ay siya mag-ingon ani. Mga girls ana, sometimes maibog kay ko sa inyo ha, or sila gikaibog nga kanang daghan na kay sila experience no, pero sometimes baya kung bitaw daghan na kay kag mga kasakit na agian, maibog ka adtong wa pa nakaagi ba, pero sila nga wa pa nakaagi, maibog pud sila, hala grabe na kay kag experience no ana no, di ba? Kung mabalik pa lang ang panahon nga dili unta di ay kabubuton sa Ginoo nga mga masakitan pa ta, pero kinahanglan magyud masakitan para maka-learn ana. So hinaot kini mga bag-ong tubo nga hopefully no nga bisag naa ta di ari makita nato nga ga-work di ay ang Ginoo sa atong life. So bisag naa ta di ari sa hinay-hinay ga-grow di ay ta diha sa Ginoo. So mao gid na ang ato ang buhing pag-ampo nga samtang nag-uban pa ta ninyo. Kay wa ta kabalo how long no, wa ta kabalo unsa ta kanang kataason nga magkuyog ta ninyo together nga maka-learn pa ta each other, nga maka-dinasigay pa ta each other, no? So ingon sa usa ka writer, usa ka kanang kuan si Lily, ingon siya, your past experience can influence who you are. No, sa atong mga past experience daw, dako ni siya og influence kung kinsa ta karon. But niingon siya, you choose how that influence and how
and what you become. So ang pagpili gyud di ay naa gihapon siya sa atoa kung unsa ang atong pagpili nga ang kini atong influence unsa man ang iyang influence sa ato ang life karon. Kay katong mga naagian ako, di ba, duha man gud ang path na ay broad way og na ay narrow way. So sa broad way pwede nga patuyangan lang nato atong kaugalingon at tungod kay broken hearted I mean kanang kuan ko broken family, wala ko giatiman sa akong mama, pwede ko moagi sa dalan nga kining broad, mag-inom-inom ra ko, magkuan ana, patuyangan ako akong kaugalingon, pero diri pod sa narrow way do murag higpit gid kaayo ang imuhang dalan, not literally nga higpit imong giagian but kanang sa imuhang experience ba, pero in the Lord ka naa siya'y paglao, muhatag siya sa imuha og inner peace. No, muhatag siya sa imo og inner peace bisan sa kasakit, sa kalisod nga imong naagian, pero within sa imuha kanang giingon sa Romans 5:1 nga therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. No, so mo ana siya. And lastly, sa Education 57 verse 3, as chosen, as called, as gitawag ta nga faithful sa Ginoo, mo ni siya ang principle nga ato ang pagahawiran, no? Education 57 paragraph 3. The greatest want of the world is the want of men. So unsa daw ang gikinahanglan sa kalibutan karon? Una, pwede mo mag-take note. Una, men who will not be bought or sold. No, kinsa man ni karon mga batan-on ang kining mga men, no, men and women nga dili siya mabaligya or mapalit. Dili mabayran, meaning dili siya nga kung kanang tagaan bitaw kag bait, kabalo mo anang bait, nga kabalo ka nga mali imong buhaton, pero kay tungod kay naay ihatag sa imuhang buhaton. No, so kita ba na nga mga tawo nga pwede ra ta mapalit di ay isalikway lang nato ang prinsipyo tungod kay gibayaran ta. So kita ba na siya nga tawo or kita na ang tawo nga mubarog nga bahalag pila pa na ka milyones ang imong ihatag sa ako, dili jud nako na siya buhaton because I know nga dili na siya kabubuton sa Ginoo. Like Christ sa iyang temptation, ingon si Satan, kung mo bow down lang ka sa ako, ihatag nako ni sa imuha ang tibuok kalibutan. 'Di ba? So kita ba na siya nga mga babayi o mga lalaki nga gapangalagad sa Ginoo nga di ta mabaligya o mapalit. Ikaduha, men who in their inmost souls are true and honest. Kabalo ba ta sa atong tumong og tinguha karon? Unsa man atong tumong og tinguha karon nganong ni join man ta diri sa training? Ang ato aba nga mapahimaya nato ang Ginoo or ato alang patuyangan ang atong kaugalingon. No? So true in the inmost souls, no, and honest. Ikatulo, men who do not fear to call sin by its right name. No, sometimes bitaw no magguilty ba ako kanang mosabay-sabay bitaw ko. Kana sa ato mga tapok-tapok ba, mo bitaw nang sometimes kay kining tapok-tapok, pwede siya mahimong blessing, pwede pud siya mahimong curse. No, so mo na siya nga ang matag usa sa ato is naagyud tay kanang responsibility to remind each other, no, kay kung ma-fall ang atong kuan, oy nasobraan ra di ay ta, tama na ni bulag sa ta. So kay especially nga naata sa training karon, no, kay basig isa ra ni siya ka kuan nga himuon ni siyang instrument ni Satan nga magkabulag-bulag na hinuon ta. Kun dili himuon unta nato ning panagtapok nato nga mahimo tang blessing ba sa matag usa nga ningon si Paul diya sa Acts of the Apostle nga mahimo nato siyang bukang bibig ang matchless love of Christ. No? So next, number 4 is men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole, no? Ang atong konsensya tinud-anay ba nga unsa man nga kanang kini siya para gid ni siya sa Ginoo, no? Ang ato ang duty nga ginahatag sa ato ari para ni nga makahimaya ta sa Ginoo, dili nga para mailaha kong ma-acknowledge nga maayo jud kay si sister, maayo jud kay si brother, no? So dili siya ingon ana. Then lastly, men who will stand for the right though the heavens fall. Stand for the right though the heavens fall. Dili tungod kay ni stand ka, tungod kay ay kanang giila ka nga bantugan ka, kun dili ni stand ka tungod kay nagstand ka para sa sakto, bisan pa man nga mahulog ang langit, no? So number 4?
Ang number 3, men who do not fear to call sin by its right name. No nga kuan gid ta ba nga bahalag kung makita na jud nato nga kuan kabalo ta nga in love ma-rebuke nato ato ang igsuon. No nga dili ra pod na, right name o sala gyud na dili siya ingon ana no so dili siya ingon ana kun dili ma-call nato ang sin by its right name in love no nga mapakita nato ang kinaiya ni Kristo. So hopefully sa ato ang training kini siya nga message ato ani siyang mabalon-balon sa not just only here sa atong 6 months training but the rest of our life. Ato ani siyang mabalon-balon nga prinsipyo nga gihatag sa Ginoo sa atoa. No, unsa ganito akong balikon, akong basahon og balik tanan. Ningon diari, the greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost souls are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole. Men who will men who will stand for the right though the heavens fall. So muna siya mga kaigsuunan, diha kang Kristo no nga hinaot na blessed ni ining mubo nga mensahe sa Ginoo sa atoa and hope nga ato ni siyang mabalon-balon. Ato ang i-claim ang promise sa Ginoo nga kanang ang gusto ra man gyud sa Ginoo kay kanang i-bless niya ang humanity. No? So moto atong lesson kaganiha nga in spite sa curse nga nahitabo because of sin, giturn niya into blessing. And we may be called ang matag usa sa atoa nga tinawag kita, gipili og mahimong matinud-anon diha atubangan sa Ginoo. God bless and happy Sabbath.